Atong hisgutan ang istoryang may tungod sa batang si Jose sa Ehipto sa titulong The Dreamer. Si Jose isa ka 17 anyos ug ika-11 sa 12 ka magigsuon sa amahan. Usa siya namamastulay ug kawan. Usa ka gabii gidamgo si Jose ug iyang gisulti sa iyang mga igsuon. Nagdamgo ko nga naa daw ta sa bukid. Naghigot og mga palay ug akong palay nimbarog sa tunga. Ug ang naa sa palibot ni ani nga palay miyuko na ang inyong hinigot. Nasuko ang iyang mga igsuon. Ningon, unsay pasabot nimo? Ikaw ang among hari? Nagdamgo usab si Jose ug iyang gisulti kini sa iyang amahan. Akong nakita ang adlaw, ang bulan ug ang 11 ka bituon miyuko sa akong atubangan. Ug nasuko usab ang iyang amahan ug niingon, unsay pasabot nimo? Ako imong inahan ug igsuon muyuko nimo? Usa ka adlaw giapa si Jose sa iyang amahan didto sa iyang mga igsuon. Sa layo pa lang si Jose nakita na nila ug gisabutan nga ilang patyon ug ihulog sa balon. Ug naabot na si Jose sa ila ug kini ilang gihubuan ug balabal ug ihulog sa balon. Sadyang naniudto sila ug nakita silang taga Simalitang padulong Ehipto. Nausab ang ilang hunahuna ug ilik kining gibligya sa kantidad nga 20 ka piraso nga pila. Ilang gikuha sa balon si Jose ug ilang gibaligya. Pag-abot sa Ehipto, gibaligya siya ubalik kay Potiphar. Sa tibuok kinabuhi ni Jose nga usa ka sulugoon kay Potiphar, nakita niya nga maayo si Jose ug gihimo siya og leader sa mga sulugoon sa tibuok ari-arian ni Potiphar. Ug naabot ang panahon na kagusto ang asawa ni Potiphar kay Jose. Kay usa kini kagwapo, tisoy, tangkad, ug dakog lawas. Isa kay gayon ni ana, wala ang mga katabang sa asawa. Ug gitawag niya si Jose. Iya kining gigunitan ug miingon, "Sipingi ako." Nakuratan si Jose ug karatig og dagan apan nabilin ang iyang balabal sa babae. Pag-abot ni Potiphar, gipasangilan si Jose sa asawa nga hapit kuno siya lugusa. Ug misyagit siya ug mindagan dayon si Jose ug nabilin ang iyang balabal. Mao ang himo ug ebidensya sa babae. Nasuko si Potiphar ug gidakop ug gikulong si Jose. Sa kulungan naasay nakauban duha ka buok, tagapagasiwa ug ilimnon ug panadero. Nagdungan kini og damgo ug ilang gikwento ang maong damgo nga pasabot niini ni Jose. Ug naabot ang higayon na natinuod ang ilang damgo na si tagapangasiwa ug ilimnon makabalik og trabaho ug panadiro bitayon sa dakong sanga. Ug sa milabay nga duha ka tuig nagdamgo ang paraon. Iyang damgo kay naay 7 ka baka ning ahon sa sapa ang natambok og mga gwapo ug nangaon og sagbot.
ug sa pikas bahin naapoy baka naningahon sa sapa. Payat, mga pangit, ug gikaon ang mga tambok nga gwapa nga baka. Sayo sa kabuntagon nakamata ang paraon ug balisa kay tungod sa iyang damgo. Ug gipatawag niya tanan magician ug mga pinaka-bright sa tibuok Ehipto aron ipasabot sa iya ang maong damgo. Apan ni isa niini walay magpasabot sa damgo. Minduol ang tagapangasiwa og ilindon kay Faraon. Niingon siya, naay batang taga-Hebreo sa kulungan. Hawid siya magpasabot og damgo. Kipatawag og dali ni Faraon si Jose. Pag-abot ni Jose, gisalay sa idayon ni Faraon ang iyang damgo ug niingon si Jose. Ang 7 ka baka ng mga tambok nagpasabot og 7 ka tuig. Ug ang 7 ka baka nga payat 7 ka tuig na taggutom. Nahitabo sa ato ang 7 ka tuig as masagana sa tibuok Ehipto. Ug sunod ang 7 ka tuig natagutom ug tungod sa mga panghitabo malimtan sa taga-Ehipto ang panahon na masagana. Naghatag og idea si Jose kay Faraon kung unsaon makasubay ug nagustuhan sa Faraon ug kagawad ang maong idea ni Jose. Siya ang gihimo og gobernador sa tibuok Ehipto na ang tanan mutuo kay Jose. Naabot na ang taong pagtugutom pero ang Ehipto lang ang naay pagkaon samtang tagutom sa tibuok nasyon. Giabrihan ni Jose ang tibuok kamalig ug namaliga sa tanang gustong palit ug pagkaon. Anang tataa gipaadto ang mga igsuon ni Jose sa Ehipto aron mamalit og pagkaon. Pag-abot didto minyuko ang iyang mga igsuon ni Jose. Ug nakabantay si Jose na iyak ang iyang mga igsuon ug iyang nihimduman ang maong damgo niya ug iyang gipangutana ang taga-asa sila. Ug giakusahan sila ng mga espiya. Gidakop silang tanan ug miingon, dili may mga espiya Ginoo. Mga buotan may mga tawo ug magsuon ning tanan. Apan wala ning tuo si Jose. Mingon sila usab, wala mi makak Ginoo. Sa tinuod, 12 mi ka magsuon. Ang among bunso naa sa among amahan. Ug ang usa patay na. Nagdingol-dingol si Jose ug gigapos kini si Simeon sa ilang atubangan ug gipauli ang uban. Apan sa hugot nga mando sa gobernador nga sa pagbalik nila dalaon ang bunso aron mapatunayang dili sila mga espiya. Ug namuli na sila didto sa Kanaan. Ug sa pag-abot didto, ilang gusulti sa ilang amahan ang mga panghitabo. Naabot ang higayon. Pangurutay na ang ilang dalang pagkaon. Gisugo ug balik sila sa ilang amahan. Apan bilibad ang iyang anak. Dili sila mulakaw kung dili kauban si Benjamin, ilang bunso. Apan nagduwa-duwa ang iyang amahan kay dili kini mosugot na pati si Benjamin mawala pa sa iya. Miingon si Judah, mamatay kang tanan sa gutom. Ug walay nabuhat ang iyang amahan, iya na lang kining gisugtan.
Si Ruben ni ingon, ibuwis ang akong kinabuhi kay Benjamin. Kung dili na mong mabalik si Benjamin, pakya ang akong mga kaanak. Pagkaugma, nanglakaw sila padulong sa Ehipto. Pag-abot sa Ehipto, ninyuko silang tanan sa atubangan ni Jose. Ug niingon si Jose, mao ba ni ang inyong bunso? Wala kapugong si Jose sa iyang gibati. Nagsulod siya sa kwarto ug mihilak. Si Benjamin ang igsuon ni Jose sa inahan. Nang nahuwasan na siya, migawa siya og balik. Gitawag ni Jose ang iyang katiwala aron mag-andam og paniudto sa ilang balay. Kaya dito sila mga gisugod ni Jose ang katiwala na puno ng pagkaon ilang sako o ibutang ang basong ginto sa sako sa bunso. O gito man kini sa katiwala. Sula pa kalayo ang magsuod, gipaapas kini sa katiwala ni Jose. O ipaingon, nganong daotan ang gibalos ninyo sa amua? Nganong gikuha ninyo ang basong ginto sa among Panginoon? Natingala silang tanan. Nahibulong nganong giingnan sila o giana. Miingon si Judah, wala mi kahibaluan na imong gisulti. Kung kay kinsa man makita ang basong ginto, inyo siyang himuong katabang ug angay patyo. Ug ginaog nila ang mga sako ug gipag-inspeksyon sa katiwala. Nakita ang gintong baso sa sako ni Benjamin na ilang igsuon. Ningbalik sila sa syudad. Si Joseph mingon, pwede na makauli ang uban. Kung kay kinsa makita ang baso, siya ang mubilin o himuong alipin. Ningdool si Judah ug minghangyo, Ginoo, ako nalay himua ug alipin, ayaw lang ang akong bunso. Kay ikamatay sa akong amahan, kung dili makauli ang among kamanghuran sa among amahan. Among kamanghuran ang iyang kinabuhi. Wala napugnan ni Jose ang iyang gibati. Iyang gipalakaw ang mga katabang ug ang katiwala. Ug mihila kini og kusog ug iyang gisulti ang kamatuoran. Nag-ingon siya, ako kini si Jose. Ako si Jose na ang inyong igsuon naggabaligya ug natingala silang tanan ug wala nagdahom nga ang ilang igsuon mao ang gobernador sa tibuok Ehipto. Ug diha ratanat ang ratong istorya karong adlaw. Mabasa ninyo ang tibuok istorya sa Biblia sa Genesis 37 up to 42. Daghang salamat. God bless you.